Daghang salamat. Terima kasih. Mayong adlaw Pinoy. Salamat datang. Atong hisgutan karon mao ang low-fat diet. Low-fat diet get results o ubos nga tambok sa atong pagkaon makayo. Mahigalaan na i-report sa duha ka doktor sa Wayne State University sa Detroit, Michigan. Sila si Dr. Lawrence Power, Doctor of Medicine, ug ang iyang kauban nga si Dr. Charles Lucas, Doctor of Medicine gihapon. Mingon nga ang low-fat diet makatabang og dako sa rheumatoid arthritis. Duha nila kakauban sa ospital adunay rheumatoid arthritis. Pero 5 days after sa ilang low-fat diet, nawa ang mga simptomas sa rheumatoid arthritis. Namatikdan nila nga sa dihang mihunong sa low-fat diet ang maong mga gihisgutan nga pasyente ug sa dihang mibalik sila sa ilang naandan nga mga pagkaon, gibalikan sila sa mga simptomas sa rheuma, sama sa pamurot sa iyang mga tudlo o sa ubang luta-luta sa laing parte sa kalawasan. Naglisod na sa paglakaw o sa panglihok-lihok. Sa laing bahin, aduna say laing doktor nga ginganlan og Dr. Dan O. Benion, PhD, Doctor of Philosophy. Miingon nga kinahanglan gyud nga pilion nimo ang imong mga pagkaon nga isulod sa imong baba. Siya mismo ang misuway na ini kay aduna man siya ay rayuma. Iyang gieksperimentuhan ang iyang kaugalingon pinaagi sa paglikay sa mga pagkaon nga maka-trigger sa iyang rheuma ug iya usab kining gisuwayan sa iyang mga pasyente. Napamatud-an niya nga ang apple o mansanas makapasamot sa iyang arthritis sa tulo ka buwan nga pag-obserbar sa tulo ka pasyente. Iya nakita nga ang pasyente nga mapinantayon sa ilang pagkaon nawa gyud ang mga simptomas sa rheuma, sama sa preskong prutas, utan ug isda. Apan ang mga pagkaon sama sa karning baka, baboy, mga dairy products ug kape makakablit kini sa maong rheuma. Sa Israel, adunay duha ka doktor nga ginganlan og Dr. Makti, Doctor of Medicine, og si Dr. Waknin, Doctor of Medicine gyapon. Nakamatikod nga ang pasyente nga mitumar og 600 international units sa vitamin E kada adlaw na alim ug nawa ang mga simptomas sa rheuma. Sulod sa 30 ka pasyente nga ilang gibantayan, sobra sa katunga niini na alim gyud sa tanan. Apan maulang yapon ang atong ikatambag nga kung mosuway gani kamo niining nutritional treatments, kinahanglan gyud pahibaluon ninyo ang inyong doktor. Kang inyong doktor importante gyud kaayo. Ay pagtuoto niya ng uban, ang imong doktor gyud, Doctor of Medicine. Nga nagtuon ra gyud mga doktor. Pag human sa high school, magkwintahon ang ilang pagtuon kami mga doktor. At least 10 years. Mag-espesyalista pa yun, another 5 years. So, 15 years. Ang uban gani, magdubli-dubli pa. Para na ako, imbis 15 years ako, nahimo man 17 years na ako. O dili kita ko tumagala o karon ang atong balaanong kasulatan, magagikan sa libro sa Panultihon, chapter 14, verse 2, nga nag-ingon, ang pagkamatarong mao'y pagtahod sa Ginoo, ug ang pagpanlimbong mao'y pagtamay kaniya. Sabta na to na. Bino din kita ko tumigala, kini inyong higala si Dr. Rafi Tupas, ang grasya mo, ginod, ug kanunay gumaingon, ang lawas ganing mapasagaron, magita kong sa gabal sa pagpalambo sa itong kaugmaon. Mayong adlaw sa tanang bisdak sa tibok kalibutan, apakabar, baik